Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipang himakak ni Senate President Tito Soto nga naa siya sa peligro nga mapahawa sa pwesto isip leader sa Senado. Kampante si Soto nga sa pagbalik sa sesyon sa Senado karong November 10, siya gihapon ang magpangulo sa Senado. Gipasubli ni Soto nga dili tinuod ang mga istorya nga tangtangon siya sa pwesto. Mao nga nag-resign si Senate President Pro Tempore Ping Lacson isip Blue Ribbon Committee Chairman. Mahinumduman nga sa una pa lang miingon na si Lacson nga kinahanglang mag-andam sa posibilidad nga naay mukalas nga mga miyembro sa mayorya o mawala kang Soto ang Senate presidency kung mobalik si Lacson isip chairman sa Blue Ribbon Committee. Samtang magpulong ang mga miyembro sa Blue Ribbon Committee aron hisgutan ang pagbalik ni Lacson sa maong pwesto. Una kining giplano sa Lunes, Oktubre 27 apan gipaliban tungod kay daghang senador ang tuwa sa gawas sa nasod. Gipasabot usab nga pagahisgutan kung kinahanglan pa ba nga magbotohan ang mayorya o i-anunsyo na lang ang pagbalik ni Lacson. Dugang ni Soto, dili mahuman sa flood control scandal ang investigasyon sa Blue Ribbon Committee. Kinis lang mga itong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tangtanan.